Nahimong mabungahon ang panagkita nilang Cebu Governor Pamela Baricuatro o Fujian China Governor Zhao Long isip kabahin sa nahimong sisterhood relations. Gituki nilang duha ang pipila ka mga aspeto nga mahimong mapaymuslan sa isig ka probinsya. Matud ni Baricuatro nga andam ang Sugbo aron mas balawan pa ang collaboration sa duha ka mga dapit, ilabi na sa serbisyo medikal, turismo, investment ug economic expansion. Gipasalamatan ni Baricuatro ang kagamhanan sa Fujian China tungod sa nahimong pag-abag sa diyang giigo sa sagun sa mga trahedya ang probinsya sa miaging tuig. Bipasalig-usab si Governor Zhao nga mas paligunon pa ang Sisterhood Relation Agreement uban ng Subo human sa nakalabayng 8 ka tuig. Naitabo ang mga panagkita na Martes sa gabi sa wala pa ni balik si Pilipinas si Baricuatro aron personal nga subayon ang kahimtang sa mga dapit nga maigo sa bagyo nga Basyang. Ato sa unang adlaw, nakaigayon si Baricuatro sa pagpakisayod sa waste-to-energy facility nga gipatuman sa mga nasod o ang traditional Chinese medicine nga may mong magamit sa medical services. Gitiwas na lang sa mga nabiling board members ang uban pa mga mainungdanong panagtagbo o kalihukan isip kabahin sa tulo ka adlaw nga official visit gikan sa Sugbo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.